Dili pwede igsoon nga nagampo ka, Lord, nagampo ko Ginoo sa hayag nga ugma pero wa kay buhaton, naa kay buhaton. Daghan nagampo karon. Lord, mauni akong gusto, nagampo ko nga sa akong unahan, mauni, unta Ginoo, mahanay ni ang ugma sa akong mga anak. Pero ikaw nga nagampo, naglakaw ka sa pagkadautan. Ikaw nga nagampo, wa ka nagkinabuhi sa pagkabalaan. Ikaw nga nagampo, nagsubay ka sa kangit-ngit pa. Ikaw nga nagampo, wa ka nagpagamit sa Ginoo. Wala ni mo klaruhay mong relasyon sa Ginoo. Do you think tumago na sa Ginoo? Yes, niingon na bala ang kasulatan, ingon si Solomon igsoon. Itugyan sa Ginoo ang imong mga laraw, ang imong pangandoy, ang imong mga plano, ug mulampos ka sa pagtuman ini. Yes, tinuod na itugyan, but at the same time, itugyan na to, kita po, magsunod po sa plano sa Ginoo. Dili, pwede nga, ato ra nang isalig sa Ginoo atong ugma, pero kita, wala naglakaw, subay sa kabubuton sa Ginoo. Ningon si David igsoon, pangita ang kalipay diha sa Ginoo. Gusto si Lord nga ang magpagamit ka sa Ginoo, igsoon, mao imong kalipay. Gusto si Lord igsoon nga ang pag-share sa pulong sa Ginoo, mao imong kalipay. Gusto si Lord igsoon nga ang pagbasa sa iyang pulong igsoon, ang magkamainampoon or in everything you do kanang para mag-glorify si Lord, mao na imong kalipay. Then that way ihatag igsoon ang pangandoy sa imong kasing-kasing, no? Dili pwede puro ra ta ampo kun ni gibalik-balik. Mao bitaw maingon ko ampo, amping, abante, ampo ug amping di na mawa. Di pwede igsoon nga sige ra tag ampo, pero di ta mag-amping. Try raw ni be. Pag ampo niya mulabang ka og nay sakyanan, maligsan gyapon kana. Amen. Kuha ninyo. Aside nga nagampo tag bright future igsoon para sa atong mga anak or sa atong kaugalingon. At the same time, magsubay sa tas kabubuton sa Ginoo. At the same time, himuon natong kalipay ang presensya sa Ginoo. Himuon natong kalipay ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Ang pagsubay sa iyang plano, pagsunod sa iyang mga sugo, himuon nato ng kalipay igsoon. Once ato nang himuon kalipay, din dakog posibilidad nga ang imong gitugyan sa Ginoo, imong giampo nga hayag nga kaugmaon ihatag sa Ginoo. Kaya nga naman, samtang nagpaabot ka sa imong giampo, nagpagamit ka sa Ginoo. Samtang nagpaabot ka igsoon sa imong giampo igsoon, nangalagad kang matinud-anon sa Ginoo, samtang nagpaabot ka sa imong giampo nga hayag nga kaugmaon, nagsubay man ka sa kabubuton sa Ginoo. Mao nay gusto sa Ginoo igsoon. Amen. Dili pwede nga magsigir tag ampo for the bright future. Dili pwede nga na pero ang ato pong binuhatan sukwahi sa kabubuton sa Ginoo. Dapat dili ni mawa igsoon, magampo ta, Lord, ang akong future ikaw na bahala. And this time while waiting, Lord, magpagamit ko nimo. And this time while waiting, Lord, mamuhat ko para sa kay mayaan nimo. And this time, Lord, while waiting for the answers of my prayer, then akong tinud-on ka Ginoo sa pagpangalagad. Seryosohon ako ang relasyon nimo. Mulikay ko sa mga binuhatang dautan, maglakaw ko sa pagkabalaan. Because the truth is this. Bisan pa isong na bersikulo diri nga itugyan nato atong mga laraw sa Ginoo. Yes, way problema nagitugyan, pero kung ikaw nga nagtugyan sa imong plano sa Ginoo, ikaw nga mainampo, nagampo ka, wala sad ka imong pagkinabuhi, wala ka nagsubay sa kabubuton sa Ginoo, dili mahitabo na imong giampo. Kay gitanaw sa Ginoo ang katakos nimo. Gusto si Lord nga samtang nagpaabot ka sa katubagan sa imong pag-ampo. Gusto si Lord nga samtang nagpaabot ka sa tubag sa imong pag-ampo, magkinabuhi pug kang balaan, magpagamit ka sa Ginoo, magkinabuhi tang matarong, mulikay sa binuhatang dautan. Mao nay gusto sa Ginoo. Bisan si Lord na isaad nga ang atong mga laraw, ang atong mga pangandoy, ang atong mga ambisyon, atong itugyan sa Ginoo aron iya tang panalanginan ang atong mga laraw igsoon. Posible nga dili na mahitabo kung kita nga nagampo, kung kita nga nagtugyan sa atong mga plano ug pangandoy sa Ginoo, wa ta nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Kay kung puro nata ampo igsoon, nya wa tay buhat, wa tay action, walay mahitabo imong pag-ampo. Kung puro nata ampo pero wa ka mo biya sa kangit-ngit, nakay gibuhat nga karumal-dumal sa mga mata sa Ginoo, din ampo ra ginataman hangtod karon ampo ra na. Dili na matubag or dili na matuman. Kay ikaw mismo man wala man ka nagsubay sa kabuton sa Ginoo. Again akong balikon, di mawa ning ampo og pagsunod sa kabuton sa Ginoo. Tanawa. Kay kung puro ra ka ampo igsoon, nya wa kay buhat, sama ra na nga ingani ka. Lord, tagay kong maing panglawas, pero di ka mo undang o panigarilyo, kusok ikam nigarilyo. Di ka mo undang, sige tagay, buntagay, palahubog ikang dago. Unsaon paghatag sa Ginoo maing panglawas? Sama ra ana. Ampo kag maing panglawas, likay pod sa makadaot nga bisyo. Ang tinuod mga igsoon ng Ginoo, perminti na mo tabang. He is willing to help us, but tabangi imong kaugalingon. Ana ra na igsoon.
Lisod ka, Lord, tagay kong may panglawas. Lord, tagay kong may panglawas. Pero ikaw, gingnanan ka sa doktor nga. Sir, ma'am, bawal ka o ka na mga tambok ha, kay mauni high blood ka. Ayaw palabihan ng mga ay kay diabetes ka. Pero nagtuman ka, pero but still, you're praying for good health. Sa yup na igsuon. Nagambok ang may panglawas, subay po sa balaod sa Ginoo.